Nako si Jiboy, ginaingon, mas lami pa sayloon ang mutug-an sa tinuod kaysa masakpan na, unya mamakak pa gyud. Mao ni nitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ah, tuma na eh. Kaluoy bayas akong anak. Gutom ko makapoy pa gyud. Ay, kaon na, Jiboy. Oh, nakakaon naman tanan, ma? Kabila lang si Papa nimo ang wa pa makakaon. Ang mga bata gipakaon na nako. Oh, ano ikaw ba nagpakaon nila? Kinsa may mupakaon, kinsa may laing mupakaon nila nga wa man po din ni Juby. Ha? Oh, hay naman po siya. Ay na, ambot anang imong asawa, Jiboy. Hala, saan naman ang oras ah? Hala, patay, 9:00 na sa gabi eh. Ay, nagkatawag pa man ni siya, uy. Wala ko kawas niya, pi, kay basig nangita na nako sa jeep, uy. Mag-ilis na ko. Ilis man ka. Nga, 9:00 na sa gabi, uy. Muli na ko sa amo. Adto na ko. Asa gud? Ah, uy, Asa ba? buhi ko pa, nagdali ko. Ay, nus naman ta malik din ni Juby. Magtagsanay lang ta. Bye! Gabian mag-uli, ngigan mo sa. Di na mo sa kilaag. Jeep, uy, sad, uy, may babae kasuko diha. Ah? Oh, sa libo? Di na ka ni. Hinatag ng manuyboy nako. Gisuhulan ko niya sa akong pagpanglapada siyang mga karsones. Maong, perting daghanas siyang ipalaban ako eh. Sakit kay nga kamot og kuso-kuso. Baga kayog buling ang maong. Istoryaha eh. Hindi boy, palaba ni mo. Sure, eh, Juby, oy. Oh, di ka mo tuo. Panguntan as banoy. Ano? Siya gamit siyang asawa nga nung ikaw may ipalaban niya. Hala, nalimot ka, Chiboy. Nausa naman kasi mana sukad milargas Dubai sinang Neri. Oh, to di sa. Limot ko na. Mao na diha, unahon mang pangisog. Pa, paliw ka ni gatang mama. 500 na. Atal niya isdas mama pa para tuwahon sa parehapon. Oo, ano si mama may imo papaliton? Ha? Si Juby di. Lakaon pa. Tawagan gabi ni mo ni boy niya. Palabhon lagi ko no. Sulan po siya pa. Kanang 500 pa, sobrang sa gihatag Juby nako ni atong usang semana. Mao ba? Ah, sige, ako ni ihatag ni mama ni mo, Jiboy. Oh, sige pa, salamat kayo. Oh, nya, trabaho na ko pa ah. Ay, salamat sa sakay ko, Jape Town, padung town sa pauli. Kanang Bob Sairo eh. Ah, Noy, Noy, duha na, Noy, pakulon. Oh. Ya, padung Bulakaw. Sila yung boy, ni? Eh, boy! Oh, Ikaw oh. mo din na! Oh, Jiboy, ay lagpliti ha, kay giplitihan natin ka. Ah, okay. Salamat kayo ni boy ha. Oh, kumusta naman ka? Kumusta naman ang akong manghod nga maldita? Oh? Ano taon na mga nga? Ito ba si Diyos Juby mo ni boy? Hmm? Na mga lang ko kay dugay-dugay naman ko nga wa makita niya. Saon nga busy man ko. Wa ko lugar og suro sa inyo ba. Apo na lang ko musuro dito sa inyo ha. Oh. Hmm. Dugay. Dugay-dugay nang wa mo pakita sa Juby mo ni boy. Ah, dugay-dugay na, Jiboy. Ah, muraga usa naman siguro ka tuig. Oh, sige adto sa Juby sa inyo kita magaling mo ni boy. Naunsa mo kay. Gitagan ganin nimo sing suhol nga 1K. Atong paglaban niya sa karsunis nimo. Oh, laba? Suhol? Oh, mas agod. Wa man ko magpalabada sa kong mangho, Jiboy. Oh, unsa ba ni boy? Ay, boy. Pila naman taon ta ka na uno pagit kapul. Ah. Lami ko kayo, Jub. Dili ko mapulpan nimo. Ay, kuya ani. 10:00 gabi, eh, lamit pa man gyapon kaayo. Ngita na ron tos Jiboy na, ah, ako. Ay, bahala. Kadagan kaya pong tikag 1K. Ug ihatag sa imong banoy. Tagpo to. Ah, yeah. Ang nabaya kay ning ako niya, sige gihapon ta. May mag hilom di ay, may magsili ning ako ah. Naunsa naman karyal eh, nagtumay kag para pag-anan ah. Ha? Pagana? May granny? Mister? Suyop ako eh, suyop ko. Suyo! Gusto na yun. Dos na kaayo. Ay! Wala. Naday ka di sa pultahan, Jiboy. Pasula ko biki. Kapuyaw eh. Sakit ka kong batang. Ay, dawatan ni 1K, oh. Wala! Ang sakit ato eh. Dagko kong Bruce Lee sa Baka man. pagkikaigda ko ni. Mao gani na nawahi sa nang akong reaksyon. Kuwang para sa imong pag-ilad ako, Joey. Ha? Sa ila, Jiboy! Sa ilad, Joey. Dirison! Ay! Dirison! Ay! Ngano man ka, oy! Peter, singano maka, ha? Singano maka? Ngano man! Nahan ka, ha? Mutanap ka ngano ko, ha? Tan para gud oy naon sa day ka? Bakakon maka! Ngano ba ka ko? Wa ka mo adto silang maniboy ron laba ka. Diin ka. Ita jir jir ko sa laki ka nang anak. Ala, no up! Action ron! Lucky ko to, nabuang nung to ka, Jiboy, Ako may oy! nubuang, di ako may nubuang kun dili ikaw. Oh. Bakakon ka dako. Jiboy! Ang imong ito. Bakakon ka. Jiboy! Patyo ka may anak ka. Patyo ka. Uy, laki na! Uy! Patyo ka bakakon ka. Bakakon, bakakon. Duda kay laki, duda. Patyo. Buhi tayo, buhi si Joby. Ay, unsa man ka? Tuok ko na nimo, Jiboy! Si Joby in town, oy! Nakalay na siyang pamasangin ako, ma. Pa, doon ako na ko'y laki, bisag ko. Bakakon ka dako bisag sakpan ka. Nakakita ka nga ako'y og laing laki, Juby. Wa pa pero klaro kayong may laki na siya. Juve, sultiin na las tinuod. Wa man di mo magkakitas imong manoy boy. Matud di mo kay paadtuon kas ilaha kay palabhon ka. Kanang ihatag di mong Jiboy nga 1,000, diin man ka ana, ha? Oh, klaro na naman. Gibayra ni siya siyang laki. Wa ko'y laki! Wa! Sus! Tanda, ikaw na. Bakit na lang ko si Boy? Agay! Wa ko'y laki! Wa kay ebidensya, wa! Awa, hangad, hangad, hangad! Ngano ba, nganon man ko ni... Hangad, oh! Oh, Ah. oh, Oh, kana, sama na. Uy, Sana! Ka, Ginoo ko. Sa hinuok ko taon, Juby. pinaaka na sa ukok, ha? Gibutangan pa. Kinididagan kayo! Ginoo ko, gibutangan pa yung chikinini. Usa ka man in taon, oy. Imbes wa ako mutuo nga nang laki ka. Karon mituon ako. Kamaw ba ni mong bayhana ka, oy? Ay, ay. Kaayo ba ni mong patron, oy? Oy, oy, pang, pang, Ha? mo ba ayaw pang apil-apil. Away magtiayo na, ha? Oh. Ah, magtiayon. Karon ka na makak magyug ka. Dako man kang baka kung bayhana ka. Lami ta kay ka basaylon pero bisag nasakpa na ka na makaklang gihapon ka. Busa karon-karon na yun. Pusa tanan nimo sinina ug layas subi. Layas!